Unsay mahitabo kung limpyo kaayo ang tubig pero hugaw ang baso? Mahugawan gihapon ang tubig, sakto? Ingon ana pod ang panalangin sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang panalangin sama sa tubig sa baso. Ang tubig limpyo, klaro ug andam mohatag og kinabuhi. Pero kung ang baso hugaw, bisan unsa pa kalimpyo sa tubig, mahugawan gihapon. Dili problema ang panalangin. Ang problema, ang sudlanan. Ang sudlanan, mao ang atong kasing-kasing. Kung puno ta sa kasuko, kasina, reklamo o walay pagpasalamat, sama ta sa baso nga hugaw. Ang blessings moabot pero dili nato makita ang kaayo. Dili nato ma-feel ang kalinaw. Kaya ang sulod nato, daan ang hugaw. Usahay, muingon ta, nganuman nga walay blessing sa akong kinabuhi. Pero ang tinuod, naaman. Ang pangutana, andam batang mudawat niini. Limpyo ba atong kasing-kasing para masalo ang gihatag sa Ginoo? Karong adlaw, pangutan-a ang imong kaugalingon. Limpyo ba ang akong baso? O panahon na para limpyuhan nako ang akong kasing-kasing? Sugdi sa pagpasalamat, sugdi sa pagpasaylo, sugdi sa pagpaubos ug pagtuo sa Ginoo. Kay kung limpyo ang sudlanan, klaro ang madawat nga panalangin. Ug ang imong kinabuhi mahimong ebidensya nga buhi ug tinuod ang grasya sa Dios.